Okay. Ayong hapon guys. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Magsugod ng tagtanong guys. Ingani oni unsaon pagtanom sa pinya. Mao ni procedure or kuan kanang pamaagi unsaon pagtanom sa atong pinya diri sa lungsod sa Matalom. Primero guys, imong agkuhaon ni kanang iyang kuan. Sunod magbuho ka guys. Okay. Itong buhaton guys. Mao ni procedure unsaon pagtanom sa pinya diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Primero, mao ni i-prepare nga sunod magbuho. Okay. Anderon July 12, 2021 hinguli ko kay naglabad mo ganina hinguli ko sa akong rest house pagtanong og pinya kay para makuha ni inig ag samtang mabisita guys natay nagtubo nga kuan ano iguman guys inigumag buho nimo imo lang inganaon dayon imuhang panana gyang katong magpatudlo magtanom og kuan pinya maka-contact mo na ako through my Facebook. Mao ni procedure sa pagtanom sa pinya diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Kung man na guys, welcome to my channel. Welcome to Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines.